Igo na lang sa pagdangoyngoy apan gipanaad nga magpadayon ang mga kabanay nga nabiyaan sa mag-asawang Ongando. Lakip sa mga nagbangutan ng upat ka minor de edad nga anak sa Magti-Ayon, kinsa nagpangaderon og 11 anyos, 8 anyos, 6 anyos ug usa ka tuig. Sa karon gihaya ang patayng lawas sa duha sa ilang balay alampuanan sa sitio Quiapo, Barangay Magsaysay, Marilog District, Davao City, ug ginapaabot pasab ang pamilya sa babaeng biktima nga si Irene Kalibay Ongando nga gikan sa Malita, Davao Occidental. Sumala pa samahan nga si Manuel Ombol Ongando Jr., nga si Manuel Ongando Sr. ilang amumahon ng mga bata kauban ang lain pang kabanay aron makahuman sa pag-eskwela ingon man makabaton ug maayong kaugmaon. Sa inisyal nga pagpamulong sa pamilya gitakda nga ilubong ang duha sa Martes, Abril 21, 2026. Inon sa karon mibisita na sab ang City Social Welfare and Development Office kon na CSWDO alang sa pasiunang tabang ingon man debriefing sa kabanay nga nahibilin.